So hello guys, welcome back again for another videos. So karon bet kay magdala na patag evil nan bayot pero hard mode ta bayot like kita mahadlok pag kinsa guna siya bet. Like legit. Ay pasabog. Ay. Ayun. Hala bet kinsa na di si Bumblebee char. Okay. Ay char. Lang asa man ta padulong diri bakla char. Wanan ayun. Ah, dayon. Ayon, halagi biyaan ta da, di ni ma. Ay! Char, grabe mamunal man kanay, char. Ay, day one, of course. Gibunalan taglata adza. I am Miss Overdose and I'm going to be good. I might always good yun na bayot remember, char. Okay, I have, yes of course, but mohawa dyan ko na eskwelahan na, day, kaya ni eskwelahan, ako na estudyante, day, nabuang naman ko ni, oy. Okay. Yaw, what Dai murag padulong siya, dai murag magkeke-strap dito. Ayun, wait lang bi. Tagdo na to siya bakla hawa mo gawas man ni diri bayot. Awa ha. Dili pwede makaani. Ah, char lang, dit bawal man di ay bawal. Hala kadugay pa. Hala dugaya oy. Ay bahala na siya guys, ay biyaan na to na siya bakla kisargo na siya. Kinsa kayot. Hala kisirad anday. Kita mo ato day ha, nanirado siya bayot pagkaway buot. Yawa na nay ala gani kamang day ning kamang day way bu la yawa day kamang day oh my god ko tabang lord ning kamang siya lord tabangi ko lord tabangi ko lord ha char oh Diyos ko ni mabayat ayog dapat ikaman hidri day ani gidrig sulay wait lang murag padulong lagi siya ay magawat-awat pud siya bayot. Sa karon kay na kumatos karon char. Kinaay mga kuan sa mga equipment diri bakla. Kay wala siya day ha. Way sulod sa man yung eskwelahan ni diri unsa man pud ni diri bakla. Buang naman guro char. Ay naay silhig. Kinaay silhig day. Pwede na may magdilaparuay diri bayot. Unsa man musokol ka kay yawa day murag padulong siya day. Day murag padulong siya day. Okay, na crowbar. Ay inaog ko ay. Ay ilabay ko ni diri bakla, ilabay sa ko ay no. Charis lang. Ay idag na ka diri bayt kay na. Ah! Yawa. Ana jud ko day na adjud siya bayot. Sagpaan ta day, di ni maayod day, gisagpa tayot, let's see ha. No, siya doon. Diyos ko tabang. Diri man ko ta mahimog. I am Miss Overdose. I am going to be good. Murag judi mahitabo day. Diyos ko, tabangi. Kinaay o. Ay, abri na. Ay, yawa, tintingog. Tintingog. Tabang. Tintingog siya day, tintingog. Buang na ni Ron. Man. Yawa, na siya day, ara. Karitual ang buang. Ang ba... Yawa. Sinaa siya ha. Piste na dyan bayot marag. Siradin day. Diyos ko tabang. Unsa may mga naadiri. Yawa. Piste na yawa. Patulong siya. Ara yawa. Ay tabang. Diyos ko na siya diri day. Uy nangunsa man kadrabay tayo sa pangihi day. Sa pag... Oh wala na siya ha. Wala day. Wala na siya day. Uy, tabangi ko, day. Ay, natulog ang buang, ara. Yawa na, day, yawa. Diyos ko, tabang. Diyos ko, tabang. Day, taysa, day. Ayun, unya na ng silhig. Uy, unya na ng silhig. Hala, yati. Diyos ko, tabang, Lord. Ay, natulog siya. Uy, buang. Natulog siya, bayot. Over ka, ha. Late reaction. Ay, naatay crowbar. Doon sa may naadiri. Okay, naatay. Ah, okay. Okay, naatay kuan, ha. Okay. Na oy feel ko murag ay dapat dirisan ni siya. Okay. Manhi man na siya bayot. Wait lang ligyasa oy. Wait lang guys, kay murag na yawa. Tiday natagak tabang. Diyos ko natagak yung picture frame bakla. Diyos ko tabang. Okay.
Ayun na siya baklahan na siya day. Dapat di sa ta mo gawas karon day, di sa ta dapat mo gawas. Okay, maghulat tag mga nasa mga 30 seconds. Okay. Ara, na siya day. Na siya guys, na siya guys, na siya guys. Ayun. Ayun. Wait lang ha. Wala naman gurush. Okay, wala. Diyos ko tabang ta. Ah! Charis! Charis lang. Okay, kuha na ito ng yellow, okay? Day! Tayo sa ha, Charis. Marag na ko yawan na. Jug ko nakulbaan ako. Lagbi, irog sa na ito na, bi. Peste! Yawa! Nasya dali! Ah! Nay! Nasya, nay! Diyos ko, ayaw pa, gukod-gukod bayot, mura ka gwapa, di ba ka gwapa? Nay, makasong siya diri, yaman siya. Diyos ko, tabang guys, wait lang, Diyos ko, tabang. Atang bayahanang, nung naabot man siya dire. Uy, makasuong siya dire, as in. Ning madarihan ni, oy. Abi ko magbuutan ning, Diyos ko, tabang, day. Umbugo ni sulod siya. Yawa! Ay, nasaan? Gusto ko kapaspas sa mudagan sa bayutan ni. Day, hawa palihog kog hawa, palihog. Yawa na niya ron, pisit na. Diyos ko, oy, tabang. Diyos ko, tabang. Ignag magkanhi ka diri bayot kay na. Okay, pila rin pagsuong dira. Padulong lagi siya, oy. Diyos ko, day, tabang. Timurag diri siya mo agi, I think. Dili pwede mo shortcut. Buang na ron, wa na. Asa man ni siya? Day, asa ka bas? Ayun. Ayun lang. Day, hawa, day! Day! Pagdali, day! Diyos ko, day! Tabang, Diyos ko. Oh, Diyos ko, Lord! Tabangi ko, Lord! Wait lang, asa ko mo agi? Diri ta mo agi. Okay, diri ta mo agi, unsay na diri. Walay solod, naguba yung balay, Diyos ko, tabang. Wait lang ha, kuha na to tong crowbar. Hawa siya mo dagan. Uy, Diyos ko, ka-hard ba ni mo, girl? Diyos ko, tabang. Ay! Chares! Char lang, te. Char lang. Chares lang, chares. Char lang. Uy, char lang, vayi ka. O, iba ni mo, vayi, uy. Yung sa'yo na, arna. Ay, coins. Natulog ang buang. Ito na ipasa siya natulog. Laasang crowbar. Ay, na siyang ritual. Ay, uno. Ato rin adoon, day. Day. Wala siya, wait lang. Warag. Piste, tara, Diyos ko. Day, tabang. No, yawa na ni ron. Tara siya. Nasa dira bayot na siya sa sulod. Diyos ko. Hindi na ta pwede makani diri. Wala, kailangan siya kuon. Ay no, dapat masulod ko atong balay. Ay, ubugoon. Ay! Ayun. Naa siya, day. Naa siya, bayi, ara. Ay, dapat masulod ko tong balawit lang, dapat din. Ayun. Oh, soong ma'am, kay unhan ta ka, bahala ka dira. Unhan ta kayot. Okay, dapat asa to dapit. Tara. Okay, diri to best, diri. Okay, diri ha, diri.
Peste na, leche! Go, go lang. Ay, Chares! Tabang! Nasya diri, bes. Day, pagdali, day! Pagdali. Buang na jud kung musulod siya diri. Yawa na. Uy, basin makasuong siya ba? Diyos ko, tabang. Wait lang, no? Mawala na punta diri, ha? Charis lang. Asa man to? What if makasulod siya diri, bes? Siyang tunnel. Gitara. Ay, naay, suunganan, oh. Asa ni Padulong? Padulong ni North. Isa. Ay, asa man ni... Ay, tara. Ay, tara, bes, tara. Piste na yapot. Peste na, nay! Nay! Tabang! Push! Bugo! Diyos ko, tabang! Nay! Ki, kung ano tong crowbar? Ki, mo balik siyang balay, ha? Ki, yang balay. Ang crowbar, okay. Tara. Ki, tara. Yawa asang crowbar. Piste na. Wa na. Buang na, day! Buang na, jud ang crowbar. Asa? Nawala. Pinawala ang crowbar. Piste, nagritual na pong buang. Nagritual na pod. Buang na. Ayon! Diyos ko, nakita na po ko bayot. Paspas, sabik ni mo dagang madarihan ni mo rabag na gamay. Sure. Ang crowbar ba? Ay, char. Yawan. Ah! Di na siya magsaba, bes. Kung makitaan ko niya, mura siya na kumatos. Kamang na po siya, oh. Kamang yarn, mga mangay di kati. Di yawan. Nasa diri, no? Wala siya, guys. Kinatulog ang buang. Wait lang, ha? Bugo. Ay, gamay. Share lang. Dapat asa ko mo agi. Yawa. Mugukod siya. Ay, Diyos ko, tabang. Lang, asa to dapit. Okay. Di pangitan akong crowbar. Para dali rata, guys. Para ma-shortcut na ta. Nawalang crowbar. Diyos ko. Lang, guys. Diyos ko, char. Kaya ang crop, ay, na, wrong turn ta, best, na, diri? Ano na, diri? Ay, marag nakaagi na ko, diri. Na-open naman guro na ko ni, I think it, ay, na-open na, Jude. Na-open na nako, guys. Okay, mo balik ta sa ato ang giagian. Ano ni, diri? Kaya nakalock siya, best, di siya pwede agian. Ayun. Aning balik naman guro ko diri or what? I think ay naibagong generate chart. Padulong siya, day, padulong siya. Oh, suong diri te, suong daw bi. Yawa, bakit so? Buko suong siya yung words. Ayon, ang crowbar mangod gilabay amot asa to. Nalanay guro. Hala, day, nalanay, guro, day. Diyos ko, pati ka to malanay, tabangi. Kimanha man na siya, bes. Ipato na to na siya, dira. Oh, na siya. Asa kayang crowbar, no? Nawalang crowbar, guys.
I don't know if asa. Okay, kuhaan to na tong kuhaan, guys. Skuday, uy! Anong nawala pa man tong crowbar? Crowbar pa dyan nawala. Okay, kuhaan na to na yung kuhaan, guys. Saan key? Kani ba? Ay, dili. Okay, pwede na to ni dili na ni kailangan. Wait lang, asa din crowbar? Okay, wala diri ang crowbar. Asa? Okay, wala. Wala po diri ang crowbar. Ara di ay nasa gilid kabuang-buang. Buangon jud. Yaw doy. Diyos ko doy, tabang. Tabang guys. Naganda ano yaya mo uko oy, Diyos ko mo. Kibahala siya bis. Wa ana day kikuha na ko ning crowbar diri. Tara, sa tong ara oh. Kinakuha na nako. Yawa. Nagigat. Uang na dal, Diyos ko, wa na, yatch ang bayot, gisagpag martilyo. Ay, of course, bayot, why not? Gamitin na to Nikki para mabuhi pa ta. Go, don't worry guys, makaskate pala kita ni guys. Okay, last day na ha. Last day na guys, last day. Don't worry guys, makaskate ta ni guys. Awa, nako'y tricks. Nako'y tricks guys ha, para dali ra kayo guys. Wait lang ha. Of course, kani, of course. Mana siya. Okay ha, okay. Pag maabri ng pultahan. Tulog ang buang oh. Nagahagok mang buang. Yawa! Naa siya! Wait abang! Inayan ako mo dagan, no? Nga naman eh. Hinay ko mo dagan, Diyos ko. Kay. Hinaya mo dagan, ani. Uy, naunsa man eh. Wait lang. Diyos ko, day. Wait lang guys, ang crowbar itong kailangan. Okay, dapat diri. Okay. Okay, correct. Sakto be, sakto. Sakto ko. Okay, pauna to tong crowbar kung asa ta niya gipatay. Tara, let's go, diri. Asa to? Nawala ko. Ay, dito day, mali ko day. Wrong way. Buang. Triyot, diri. Yawa. Dali aday! Diyos ko, yawa. Dali! Uy, Diyos ko. Bayahanan ni. Diyos ko, pabuyag. Dali aday. Diyos ko, makaan siya, dali ba? Ikaw na to, ang key atong kailangan ha, ang key. Okay, ang key atong kailangan tong ang key. Amot asang key. Buti mo suong siya, diri. Yawa, piste pwede man din siya makaakyat diri, Diyos ko tabang. Yawa din. Uy, nagunsa man ka dirati, nabuang naman ka ti, uy. Kay dali aday kay Diyos ko ni kamang ang abnormal, Diyos ko, uy tabangi. Dali aday. Kay kailangan magdali ta. Kailangan diri. Kailangan dirita guys, dirita dapat ita magpakita. Okay, di nata niya makitaan guys ha. I think di nata niya makitaan. Unta di ta niya makitaan.
Wala na siya, day. Bayot, pabangbuang ka. Pag ignag mo, gukod na po ka diri, buang-buang jud kang bayhana ka. Grabe, day, makatamak-tamak siya diri bayot na para bang waterproof, char. Like, day, grabe challenge kay ni siya, day. Na makaingon jud kag challenge ni day kay grabe. Nanay truck, nanay truck. Guys, nanay truck, guys, nanay truck. Na, uy, buang man ni, uy. What if mo, adto na pud na siya diri. Okay, ang chismis. Okay, mag-wait lang ta, guys, ha, mag-wait lang ta. Okay, mag-wait lang ta, guys. Ay, natulog na siya. Bugo, diri na lang ta magbalik. Magtagad na tanyag balik, guys. Magtagad na tanyag balik, makuha na siya. Okay, wala man gutay kuan. My gosh. Wala tay key. Wait lang. Grabe, day, grabe ang kalbaryuhan. Diyan mo tong madriha to, day. Kay Diyos ko tabang. Lala pa siya ni Granny, day. Okay, mag-wait ta, guys, diri, guys, ha. Mag-wait ta, diri. Grabe, unsa ni siya diri, di, ay. No, igna jug mo ani kag balik diri bet kay na. Grabe, di ka tamak-tamak ra siya yot. Mura pod siya pro. Ay, char. O, padi ay, guys. Panahuman. Po, pa siya nahuman yot. Grabe. Ay. Natulog siya balik. Na, day, what if mo kat-kat siya? Ay, na to. Ay, natulog siya balik, day. Pisti na. Diri, day. Buang ni ron. Wait lang, ha, basin maani siya diri, day. Wa man paguro kanya nakitaan. Mo ani tong Madrid diri kay kasi tinggi tong bayhana to. Ki wala, day, wala chismosa itong bayhana to, oy. Ki mag-atang ra ta diri, day, kay if in case na maani siya diri, of course dato ta maagi. Okay. Mag-wait ta, guys, ha, na mo arrive na po tog balik kay para makatakas ta, guys. Inanirang tricks ani, guys, duha ra ka ano, guys. Crowbar o katong K. Maka-escape na ka. Ay, wait lang. Murag naa pa jud siya bakla, like legit. Ay, water control. Para asa ni siya, day? Para asa man pud niibutang ang water control? Ay! Para asa ni siya, girl? Lawit lang, basin makontrol ko ni niya. Ay, yawi man ni siya. Ay! Okay, di na to na kailangan. Maduro tagbalik na to, day, basin na siya. Okay, diri. Try lang vayot, like legit. Diri. Deriyot. Ledo gaya mo arrive, oy. Saman ako pa'y mo adto, sure. Ay, wa pa bakla. Ay, di ba pwede manawag diri? Katong kuan to. Ay, mo din kita siya, day. Kaya bintana, day. Minus, ha. Ladugay siya mo abot, bet marag ayun, marag patulong siya, day.
Murag na ipadulong na murag yan oh, mysterious. Murag na padulong day. Maghulat lang tatong truck day na moabot to bayot din napatoy bayhana na magsingit-singgit murag jud na igamay. Yata ba kung si evil nanday pag anak nako ba. Diyos ko. Day dugay kang tig-deliver day legit. Okay, while waiting ha. Murag na ipadulong day, murag nagalakaw-lakaw. Tara na guys, na guys. Kinana tong gihulat day. Kinana tong parcel ha, pero maghulat lang ta guys na matulog ng bayhana kay ayun. Matulog mo ng bayhana yun, ora man nagwapa, murag pamati. Matip na sa evil nandiri day. Matip na siya no. Wala siya yot, di siya kabalo mo ano. Dako kay siya eskwelahan ni bayot or mura manig. Mura magkuan. Eskwelahan day na ikaw ra estudyante day, pamati unsa ni private, sure. Ayun natulog ng buang, natulog na okay. Kitatakas na tayo. Katulog sa dira nay ha kay magkuan sa midiri nay. Buang man kanay oy. Oh, ano Jay? Correct. Okay, mag-wait na lang tag bumata ng bayana na day murag pamati. Okay. Kinaan na day ang gipalabad day hala legit. Daw oy mura jud gwapa. Check na to bi kung mistisa ba ni or gwapa ba ni siya? Daw bi. Ay, hala kaisog ba day oy lami magkilay. Gwapaha oy mura mag ara. Uy Diyos ko kagwapa ba oy pagka perfect ba yut. Sure ko day pang Miss Uni day, Miss Universe. Hala kagwapa oy ang killer smile tabang. Ayon. Nakatakas na tayot. Okay, nakatakas na tayot. Okay. Day nakatakas na taday ha legit. Okay. Perfect ba yot? Nakatakas na taday like duhara siya day ang crowbar okay, di ba? Di ba? Wala ka evil na nakala mo maaanuhan mo na ako bayot. Hindi mo ako maiisahan kahit ilang beses mo pa akong nasampal pero kasing tsaka mo naman. Di ba legit? Asa ka bayot? Asa ka ibutang day? Asa makaibutang bayot? Correct. Asa ka ibutang